Hi guys! Welcome back to my channel. It's 4:30 PM and nanghitro ko guys kay adto mi sa San Fernando para mag-sleepover. But before that, magkita pa mi sa akong mga kuyo guys. So, let's go! 1, 2, 3, let's go! Nakita na mi guys and mamalit mi daan sa among mga kanunon, sudanon o imnonon para sa among sleepover. Kami sa Royalton Supermarket. Ang artista na toyo. Di ka Japan. Bawal daw mag-video guys mo ng security guard. Mauna niya mong napalit guys. Also kani sila no. Murag gini sila mag-party. No. Daghan kini lang gikumpra oy. Na, wadyo ko ikabayad ani nila, bahala ni sila eh. Tabang na lang kong pasulod para di ko kabayad. Sleepover. Samyupsyal man tani, nahabilin man ang samyupsyal nga kaha. So nagkuan na lang ni, amo na lang ni marinate, then mag-uling no. Mag-uling na lang ta, uling niya. Kaha. Itong na malapad. Mag-marinate sa mi para sugba. Ano mo na palit? Lechon manok para panihapon. Nasa'y siumay. Muna mo ang para samyupsyal nito. Cabbage. Kani para breakfast na nila mo. Longganisa, hotdog. A few moments later. Ay, nagtakot kami din yung mga gwapa. Ay, sabo! Sabo! Ano niya, kuhan? Ayaw na nainganan. Panggikan sa Japan. Panggikan sa Japan. Yun yung Korea. Ay, gikan Korea. Mexico. Kari, gikan sa Spain. Hola. Loto kami rice. Randang kami. Amuang para panihapon. Para Racing ka ma.
Awaraghan kayog iring. Nakiparty sa na sila guys. One hour later. A few moments later. Paig na. No, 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 no. Biring live din be. Morning. Ito na, nagluto na Jerlyn. Sa'yo magaluto ah. Kamata mo sayang. Ano niya mo breakfast? Lechon manok, pancit canton, hotdog, bacon, scrambled egg. Wow, kalami sa itlog maalat. Syempre. Fried rice, may kimchi. Lunch. Lalamias lang. Inat ang baboy. Thank you, Maeng, sa hotel stay and accommodation. Inquire lang yan mo. Ako ray butang sa link below. Muli na mi sa among sleepover.